Maayong hapon sa tanan. Welcome na usab sa atong Visayan worship sa UCCP Cosmopolitan. Og alang sa atong pahibalo, kinsa man din ang first timer nga first time nga nakabisita sa atong simbahan sa kahaponon. Okay, I'd like to let us welcome for Miss Leia Amistoso from Bohol. Ayan, welcome Igsoong Leia from Bohol, no? So, this is her first time to join us this afternoon. Doon na pa ba? Doon na pa ba yung first timer din O doon ay comebackers din Or mga balik iglesia, o balik simbahan sa 3 p.m. Kung wala na, magpadayon ta sa pag-recognize o sa pagpasalamat sa atong mga kaigsuunan, labi na sa mga nindot ng mga buwak nga nandini sa atubangan, no? So we would like to give thanks for God's generosity na atong nasaksihan, no? To the donors of the beautiful floral offerings at the altar. In thanksgiving for God's blessing to their lives and families. Kini ang mga nanggihatag ni ini mga buwak, si Igsoong Luke, si Igsoong Hannah, and Paul Cuevas, no? In thanksgiving for the birthday of their grandmother, si Attorney Coralie Divina Gracia Labog. Today, this Sunday. Okay, o ang atong snacks karong kahaponon, salamat kaayo, wala man nakalista din So kung kinsa man ang nag-offer ni daghan kayong salamat sa imong paghatag sa imong pag-share sa blessing nga imong nadawat kang Yahweh. I would like to also to greet our celebrators, no? Mga birthday and wedding anniversary celebrators. Si Engineer Sidney Duran, no? Sa atong kauban nato sa atong 3 p.m. worship. April 27, no? Si Engineer Sidney Duran, si Attorney Coralie Labog, as I have mentioned earlier, si Dar Erolyn B. Zuzano. Para sa 28, si Jennifer Oscares. Sa 29, si Adrian Danoco. Sa 30, si Igsoong Rosalinda Kaangay. O apil na ang celebrators from May 1 up to May 3, no? Kay Sharon Lee Plaza, no? Kauban nato kanihan sa Pilgrims. Si Igsoong Melissa Digantede, May 2, kay Alexis Magsino. On 3rd of May, si Jerome Mendoza, si Carhil Anelu, si Joram Jaybert Bara, si Igsoong Jaime Dulay. For our celebrators of wedding anniversaries on the month of May, for San Juan and Angelica Anhel, no? Angelica Anhel San Juan sa April 28, and on the 29th kay Igsoong Leroy and Ate Ophel Dorente. For the month of May, wedding anniversary, kay Saldi and Chari Ahiban. With this, request natin si kapatid na Jasper to play birthday song and then the wedding anniversary. Thank you, kapatid. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by. Jesus loves kids sweeter, sweeter as the years go by. Dagang salamat mga kaigsunan.
Summer kayo, no? Init kayo. Magpadayon ta sa pagdaig sa Ginoo. Ready na ba mo? Ha? Let us praise the Lord. Let us rise from your pews and let's just open our hearts. Kaya balo ko nga, nainitan mo, but let's continue the warmth that we receive from the environment. Usher us to worship the Lord in a warm manner. Magpadayon ta sa pagdaig sa Ginoo. Awito nato ang malipayon ng Kristohanon. Sundan nato sa malipayon ang kasing-kasing ko. Ang kasing-kasing ko malipayon. Tapos, dagan sa lumba ng kinabuhi. Okay? Malipayon ng Kristohanon, bisan daghang alatuson. Sa pag-adagat magapadayon, o si Jesus maoy sundon. Dili kita niya biyan, manluluwas na gigon. Kitang tanan, iyang kadaldon, dito sa balay. Ang kasing-kasing ko nagakalipay. Ang kasing-kasing ko nagakalipay. Nagahulat sa langit nun nga pagdaog. No, nagakalipay o nagaawit sa kahibulungan nga buhat ni Jesus. Siya mi anhi, pagluwas ka na ko sa malipayong pagpasan sa iyang krus. Halarang ko siya, o daygon ko siya, hangtod makita ko siya dayon. O simuan, dagat sa lumbaning kinabuhi, may ganting nagahulat. Biyai ang tanan ninyong asala, magtutok sa daganan. Mga saksi kanin nagabantay, dilita magabugnaw. Dagan sa lumbaning kinabuhi, malipayon kang Jesus. Nakalimot naman, oh. Nakalimot naman ini mga kanta, ha? This was the early songs, gospel songs that I've learned when I became a UCCP member. I was a little kid during the Daily Vacation Bible School. But anyway, it's a way to refresh our memory. That's our very tradition. And let's continue to praise the Lord. Let's go to the new ones. Okay. Hallelujah! Hallelujah! Let us come to God in awe, in worship to our God who only and truly deserve our worship. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Magdadul kami kanimo, Amahan, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magdadul kami kanimo, Amahan, sa pagpataas sa among mga pagdaing, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaing, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo'y gabayaw, magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaing, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo'y gabayaw, magadul kami. kanimo lamang, Jesus. Kanimo, Kay ikaw lang ang Amahan, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon.
amon. Yes, Father God. Kaugalingon. Magaduol kami. Let us come to the Lord with open hearts, Kanimo. allowing Him to penetrate His very word, ushering you to worship Him. For He truly deserves our worship. Whatever the thing that burdens you, bring it to the Lord now. Come to Him as you are, for He openly welcomes you. Magasinggit, Yes, Lord, we magawit, will sa praise pagmaya, magadayig, Yes, Lord, you are magalukso, magasayaw, ang ngalan mo'y gabayaw. Magasinggit, magaawit, sa pagmaya, magadayig, magalukso, Yes, Father God. magasayaw, ang ngalan mo'y gabayaw. Jesus, Pagadaygon ka. pagadaygon ka. Pagadaygon Kay ka. ikaw lamang takos. Pagadaygon ka. Jesus, pagadaygon ka. Pagadaygon ka. Pagadaygon ka. Jesus, pagadaygon ka. Pagadaygon ka. Ikaw lamang takos. Pagadaygon ka. Amen. Yes, Lord. For you deserve our worship. You deserve our worship. No other Pagadaygon God ka. that deserve you, our worship, Lord. Magasinggit, magaawit, sa pagmaya, magadayig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo'y gabayaw. Magasinggit, magaawit, sa pagmaya, magadayig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo'y gabayaw. Jesus! Palakpakan nato ang ating Diyos. As we continue to praise the Lord, let us be immersed in His very presence which is here right now. Lord, maayo ba ang Diyos kaninyo? Was there a time nga gipasagdan mo sa Ginoo? Was there a time? Nagpasagad ba ang Ginoo kaninyo? Wala ba siya naghatag kanimo kinabuhi? The air that you breathe, ang yuta ngay mo gitumban, ang hangin, ang kainis sa adlaw. Ang atong Diyos maayo, Iyak kitang giatiman, wala kita pasagdi sa panahon. sa atong kalisdangan. Amen! Amen! Usap man mong higala, mausap man ang imong hinigugma, mausap man ang imong ginikhanan, ang atong Diyos walay pagkausap. Sa singgit, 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 hallelujah. Sayaw, sayaw, sayawin siya. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Kaya tong Diyos walay pagkausap. Amen. Ang atong Diyos maayo, iyak kitang giatiman. Wala kita niya Amen. pasagdi sa panahon sa atong kagulanan. Mga hanaw man ang kalangitan, mga patag man ang kabukiran, magusap man ang tibok kilibutan, ang atong Diyos walay pagkausap. Busa singgit, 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 hallelujah. Sayaw, sayaw, sayawin siya. Lukso, lukso, lukso
Amen. Kaya tong Diyos walay pagkausap. Busa, singgit, singgit! Singgit, hallelujah! Singgit, hallelujah! For He deserves our worship! Sayaw, sayaw, sayawi siya. Let us jump for joy! Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Kaya ang Diyos walay pagkausap. Itong Diyos walay pagkausap. Kaya itong Diyos walay pagkausap. Let us give a round of applause to our God who truly deserves our worship. Let us continue to just come to Him and enjoy His presence this afternoon. We praise you, Heavenly Father. We praise you, Holy Lord Jesus. We praise you, Holy Spirit. Thank you for dwelling in us and with us. Oh Diyos, ani ako nagaduo sa imo, di ilan nagpaubos, walay lain nga simbahon ko, kundi ikaw lamang gayon. O Diyos, aniya ang kinabuhi ko, ihalat ko kini kanimo, walay lain nga simbahon ko, sa kadako sa paghigugma mo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba ng kanimura. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. ning kinabuhi alagaran ka. O Diyos, Lord, here are your children, Father God. You see every burden that they're now bearing. Ang ilang ginadala-dala ang mga kabugaton silang kinabuhi. But in this very time of worship, Lord, i-melt down ni siya. I-melt ni siya, Lord, pinagi sa imong gugbaw, sa imong himaya. Sa paghigugma mo. Yes, Lord, for you truly deserve our worship. We praise you, Father God, no matter what. We praise you, Heavenly Father. We praise you, Lord Jesus. We praise you, Holy Spirit. Salamat, Lord, for liberating us, Lord. Thank you. Thank you for meeting us, Lord, this time. This very time of worship. Yes, Lord. Gikan sa kangit-ngitan, gilamdagan mo ako. Gikan sa kasalanan, gipasaylo mo ako. Gikan sa kamatayon, gibanhaw mo ako. Aron sa pag-alagad kanimo, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimura, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka.
alagaran ka. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Simbalang kanimura, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Thank you, Father. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Ang kalipay sa pagkabanhaw sa atong manluluwas nga si Hesukristo, nagauban ka nato karon hangtod sa kanturan. Bisan og nakadungog kita, mga pulong sa pagduha-duha, gitawag kita nga motuo. Salamat kay Kristo nga nagahatag ka nato og kadalagan.
Magampo kita. Sa among pagduol kanimo karon, among amahan, among giawhag sa kinasing-kasing ang imong presensya pinaagi sa imong balang Espiritu Santo nga magauban kanamo sa pagsimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Masinati unta sa matag usa kanamo nga ikaw ania sa among taliwala aron sa kadasig among mahatag kanimo ang takos nga pagsimba. Putlia ang among mga kasing-kasing ug kahimut-i kami karon. Dawata ang among mga kinabuhi nga among ihalad kanimo karon. Sa ngalan ni Jesus, kini ang among pag-ampo. Amen. Palihog sa paglingkod. Bisan sa atong pag-angkon, nga kita mga katawhan sa Dios, apan nasayod kita nga daghan kitag mga kakulangon sa pagsunod sa iyang mga pagtulunan. Mas gikalipay nato ang pagsunod sa atong tawhanong kagustuhan. Sa mapainubsanon nga kasing-kasing, moduol kita sa Dios sa pag-ila sa daghang kasalanan nga atong nahimo diha kaniya. Magaampo kita. O Dios, among amahan, hinloi ang among hunahuna ug kasing-kasing. Tungod sa among pagkamahipatason, wala kami makasaksi sa imong kaaghop ug kaluoy. Ang kalinaw nga imong gihatag kanamo gibaylo sa gahom ug kabantog sa kalibutan. Mahinulsulon kaming nagtugyan sa among kaugalingon ug mohangyo kami sa imong balaang panalangin. Dawata kami dinhi sa imong talad aron mahiusa kami uban kanimo sa gugma ug kalipay. Amen. Mga igsoon, kitang tanan, gihigugma gayud sa atong Ginoo. Sa atong pagduol kaniya nga ang atong mga kasing-kasing naghinulsol sa hingpit, ang kapasayloanan nga atong gipangayo kaniya iyang ihatag kanato. Busa, ayaw na kamo pagbuhat og daotan. Hinunoa itugyan ninyo sa Ginoo ang inyong mga kinabuhi nga putli og hingpit. Buhi siya, si Kristo buhi kayo. Nagaguban siya kanato lakas sa kinabuhi. Buhi siya, kalwasan isangyaw. Buhi si Kristo kanunay sa tungod sa kapasayloanan nga gihatag kanato sa atong Dios pinagi sa nabanhaw natong Ginoong si Jesucristo, kita karon nakaangkon sa kalinaw nga gihatag kanato, ang kalinaw nagikan sa atong Dios. Atong ipakigambit kini sa atong mga kauban pinagi sa pagsulti nga ang kalinaw sa Dios mag-aanaa kaninyo. Peace be with you. Peace be with you. Sa atong naangkon nga kalinaw, bunga sa atoang nadawat nga kapasayloanan sa atong Dios, kita karon makaduol na pinagi sa atong mga pag-ampo ngadto sa atong Dios.
Atong idungo atong mga ulo sa pagampo, magampo kita. Gamhanan namong Dios, nagaduol kami kanimo niining takna sa among pagsimba uban ang kalipay o pagmaya. Ikaw ang Dios nga tinubdan sa among mga kinabuhi, ug nining taknaa ang among mga kasing-kasing nagduyog sa pag-ila kanimo nga among Dios. Tungod niini nagaduol kami karon pinagi sa pagampo. Ingon nga katawhan nga nagatamod og nagsalig diha kanimo sa among mga kinabuhi. Mapasalamaton kami nga tungod sa kapasayloanan nga among naangkon karon pinaagi sa among Ginoong Hesukristo. Aduna na usab kami katakos nga muduol kanimo uban sa among mga pagampo, sa among mga pamarayig. Nining panahon sa among pagampo, O Dios, among gidala ang tanan namong kaakuhan, ingon nga iglesia sa UCCP Cosmopolitan Church. Sa padayon namong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak nga among Ginoo ug manluluwas, among gipangandaman ang mga nagkanilaing kaakuhan nga imong ipabuhat kanamo. Among gidala sa among mga pagampo ang among mga sa ulugan niining adlaw, niining Baccalaureate Sunday, diin amo ikaw nga gipasalamatan sa kadaugan nga naangkon sa among mga estudyante sa ilang pag-eskwela. Daghan silang nakatunan sa ilang mga paningkamot, O Dios, ug kami nagpasalamat sa imong makanunayong pag-uban o paggiya kanila sa ilang pag-eskwela. Hinaot nga maangkon nila ang kadaugan sa ilang padayon nga pagkinabuhi, inubadan sa tanan nilang nakatunan. Ligo na sila, O Dios, sa ilang pagpakigharong sa kalibutan, ilabi na sa ilang pagpangalagad sa imong mga katawhan. Daghan pa ang among mga butdad-on sa pagampo karon, O Dios. Apil na niini ang among mga pagpasalamat sa imong mahigugmaong pagbantay ug pagtagad sa among mga kaigsuonan nga nagasaulog sa ilang mga adlaw na tawhan, nining adlaw ug nining simanaha. Ikaw ang tinuod nga tinubdan sa kinabuhi, ug busa ikaw ang among gitamod nga gigikanan niining ug sa tanang mga panalangin nga among nadawat. Usa ka bagong tuig na pag-usab ang imong giga sa kanila. Hinaot pa unta nga ang among mga pagsaulog mahimong makahuluganon gayud, dili lamang sa ilang mga kaugalingon, kundi usab alang sa tanan. Mga kaigsunan usab nga nagsaulog sa ilang mga wedding anniversaries, among pasidunggan diha sa imong atubangan karon tungod kay pinagi sa ilang panagkauban. Nakakita kami sa imong gugma nga nagalihok diha kanila. Lig-una pa sila og dugang matagtuig sa ilang panagkauban, aron mahimo silang mga maayong ehemplo ngadto sa mga kabataan. Adunay uban kanamo karon dinhi, O Dios, nga anaa sa pagbangutan ug sa pag-antos sa mga nagkalain-laing katalagman ug kalisod sa ilang mga kinabuhing na sinati. Nahibalo kami nga dili gayud ikaw mubiya kanamo. Gani ikaw maoy tinubdan sa among kusog ug kadasig sa pagpadayon kun lamang among itugyan kining tanan diha kanimo. Busa amo silang gidala sa among pagampo karon. Uban ang dakong pagtuo nga bisan niining mga kalisdanan ug kasakit. Ikaw gihapon ang magamando sa ilang mga kinabuhi ug magdala kanila sa kalinaw ug kalipay taliwala nining tanan. Giyahi ang among mga kasing-kasing karon sa among pagpadayon sa pagsimba kanimo, O Dios. Tultuli ang among mga panghuna-huna aron makasabot kami sa imong buot isulti kanamo karon. Daghang salamat, O Dios. Ug kining tanan na among gidala diha kanimo, pinaagi sa ngalan sa among nabanhaw nga Ginoong Hesukristo, siya nga naghatag kanamo sa paglaom o kinabuhi. Amen. And he walks
with me, and he talks with me. me, and it tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, that other has ever known. Manindog kita alang sa pagbasa sa balaang kasulatan nga makitaan sa 1 kapitulo 20 versikulo 19 hangtod sa 31. Sa dihang kilom-kilom nga niadtong Dimingguha, nagtigom sa usa ka balay ang mga tinun-an ug tungod sa ilang kahadlok sa kadagkuan sa mga Hudyo, gitrangkahan nila ang mga pultahan sa balay nga ilang tigumanan. Miabot si Jesus ug mitindog didto sa ilang taliwala. Miingon siya, ang kalinaw maanaa kaninyo. Pagkahuman niyag sulti niini, iyang gipakita kanila ang mga samad sa iyang makamot ug kilid, ug nalipay gayod ang mga tinun-an sa dihang nakita nila ang Ginoo. Ug miingon pag-usab si Jesus kanila, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ingon nga ang Amahan nagpadala kanako, ako magapadala usab kaninyo. Gihuypan dayon niya sila ug miingon, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo si bisan kinsa sa ilang mga sala, ipasaylo na sila sa Dios. Apan kung dili ninyo pasayloon, wala sila pasayloa sa Dios. Si Tomas nga gitawag nga kaluha, nga usa-usab sa 12 ka mga apostoles, wala didto sa pag-abot ni Jesus. Busa gisultihan siya sa iyang kauban nga mga tinun-an nga nakita nila ang Ginoo. Apan miingon si Tomas kanila, gawas kung makita ko ang agi sa lansang sa iyang mga kamot, ug masulod ko ang ahong tudlo sa iyang mga samad, ug masulod ko ang ahong kamot sa samad sa iyang kilid, dili gayod ako motuo. Paglabay sa usa ka semana, nagtigom pag-usab ang mga tinun-an ni Jesus sa balay nga ilang tigumanan, ug kauban na nila si Tomas. Gitrangkahan nila ang mga pultahan sa balay, apan misulod na usab si Jesus, ug mitindog didto sa ilang taliwala. Miingon siya kanila, ang kalinaw maanaa kaninyo. Dayon miingon siya kang Tomas, Tomas, dali, tan-awa ang akong mga kamot, ug isulod ang imong tudlo sa akong mga samad. Isulod usab ang imong kamot sa samad sa akong kilid. Ayaw na pagduha-duha, tuo na hinuon. Miingon si Tomas kang Jesus, Ginoo ko ug Dios ko. Miingon dayon si Jesus kaniya, motuo ka na ba karon kay nakita mo na ako? Bulahan ang mga tawo nga nagatuo kanako bisan wala nila ako makita. Daghan pagayod nga mga milagro ang gipangbuhat ni Jesus nga nasaksihan mismo sa iyang mga tinun-an nga wala masulat ni ining libroha. Apan ang mga nahisulat dinhi gisulat aron motuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios. Ug kung motuo kamo kaniya, may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Ang pulong sa atong Ginoo.
Choir. Daghang salamat choir sa usa ka powerful kaayo nato nga anthem for God and God alone. Gimingaw na lamang kog kanta kauban sa choir. Maayong hapon kanatong tanan. Kusgon nato gamay para mga mata ta. Maayong hapon kanatong tanan. Karon mas maayo. Kalipay natong tanan nga anina usab kita alang sa atong pagsimba dinhi sa UCCP Cosmopolitan Church uban sa paggiya sa Balaang Espiritu. Kalipay usab nato nga makita ang matag usa, manimamat pag-usab tungod kay ang usa ka semana usa ka dugayng panahon sa di pa ta magkita-kita labi na ang mga kauban nato dinhi sa pagsimbang Biniseya o ingon nga sakop sa Cosmopolitan Church. Kalipay usab nako nga makapangalagad bisan niini nga paagi sa atong pagsimba, ilabi na nga kabahin na gyud ang Cosmo sa akong kinabuhi sa akong panimalay usab ingon nga pastor. Busa salamat nga makapangalagad pag-usab bisan pa sa paghulip ingon nga pastor mamumulong pinagi nining atong pagsimba diri sa pagsimbang Biniseya sa Cosmo. Magampo kita. Giyahi kami o Dios sa among pagpamalandong sa imong mga pulong kanamo nining taknaa, pinagi sa imong balang espiritu. Hinaot nga ang among mga hunahuna o kasing-kasing mamaabli alang sa iyong paggiya o pagmatuto. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon ang atong pagsaulog sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Usa ka sentro nga kasaulugan sa atong pagtuo ingon nga mga Kristohanon. Mga sumusunod sa atong nabanhaw nga manluluwas nga si Ginoong Kristo. Ingon nga mga Kristiyano, angay nga wala gayoy pagduha-duha sa pagkabanhaw sa atong manluluwas. Tungod kay mao kini ang nagdala sa mensahe sa atong pagtuo. We are a resurrection people. Ug ang resurrection, ang pagkabanhaw, maoy tinubdan sa atong paglaom ug pagtuo sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan mainiton kanunay ang atong mga kasing-kasing sa pagkabanhaw sa atong Ginoo ug angay nga kanunay nato kining huptan sa tanang panahon. Di nato buy-an ang mensahe sa pagkabanhaw. Kumuhisgot kita sa pulong na mainiton, kini nagpasabot nga kanunay gayong presko, kanunay gayod makapabukal sa atong mga pagbati ug magduso sa pagkinabuhi subay sa mando sa atong Ginoo. Sama kini sa gitawag nga expression nga mainiton nga pagtagad, mainiton nga paghisgot, nga nagpasabot nga adunay kadasig, adunay kakugi, adunay wow, makusganon. Sama lang kini sa atong panahon karon nga mainiton usab or init gayud. Sa atong nakatunan sa elementary o high school, ang init makapa-excite sa mga molecules sa bisan unsang mga butang. Mao nang kung ang tubig mainitan o makalayuhan pinaagi sa pagbutang niini sa gas stove, excited ang mga molecules niining tubig ug sa ingon mubukal ang tubig ug dayon mo evaporate ug daw mawala ang tubig apan anaara ning naglahi ra og porma, no? Gikan sa fluid na himong gas. Kabalutan ini sukad pa elementarya hangtod high school. Kung mainitan ang usa ka butang, mulihok ang iyang mga molecules ug sa tubig pa nakita nato ang pagbukal. Init. Karon kung masobra ng init, kung masobra og init ang panahon, dili lang kay panington ta sa kainit sama karong mga panahon na, delikado usab ang heat stroke nga mahitabo kanato. Mao nang kinahanglan ta mo hydrate kanunay, moinom og tubig atong pulihan
ang tubig, ang fluids nga mawala sa atong mga lawas tungod sa singot nga mo evaporate, no? Kinahanglan natong buhaton kini kundili basig makuyapan na kita tungod kay na wad-an og tubig sa atong lawas. Sa atong panahon karon, dili lang klima ang init. Mainiton usab ang pagpangampanya sa mga midagan, sa mga nagkalain-laing posisyon sa panggobyerno tungod kay duha na lang kasimana sa dili pa ang eleksyon. Init, ug mayong ganitong init, nagdali-dali na sila pangampanya. Excited na, no? Di na mapugnan kung naay makita mustorya dayon o ang ilang mga istorya grabe magsagit, full of force, di ba? Kung mga panya, nakakita naman tanya na, ug nindot kayo ang ilang penalty, makadani gayod nga sa ingon, moingon kag mubuto ko ani kay maayo kayo iyang penalty, no? Mainiton ang ilang mga pagbati sa ilang kampanya. Ang atong gibasa gikan sa balang sulatan sa Ebanghelyo ni Juan, naghisot usab sa usa ka mainiton nga panahon. Mainiton dili tungod sa weather ni atong panahona, kundi ang kainit sa pagkabanhaw. Sa mga panghitabo, human nga nabanhaw ang atong Ginoo. Ang atong gibasa kaganina sa Juan, gikan kini sa lectionary reading nga gi-assign nining Domingoha. O ang lectionary reading last Sunday sa miaging Domingo, sa Easter Sunday, naghisgot og daghang mga pagdagan. Pagdagan sa mga babae ug mga disipulo, gikan og paingon sa lubnganan ni Jesus, ug siguradong sa ilang pagdagan-dagan, gipaningot sila og maayo. Sama sa kung kita magdagan dias gawas karon sa kainit. Panington gyud tag maayo. Panington ta sa kakapoy sa pagdagan siguro o sa excitement sa mga panghitabo uban pang pagbati nga ilang sinati ug siguro apil na ang kakuyaw nga ilang gibati nga basi pasanginlan sila nga sila'y gakuha ug sila'y gatago sa patayng lawas sa atong Ginoo. Mao nang sa atong gibasa karong adlaw sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 20, makita nato dito nga pundo sila sa sulod sa balay ug ilang gitrangkahan ang ilang balay, ilang gilak kay nahadlok sila sa mga Hudyo. Nahadlok sila nga pasanginlan nga mo'y gakuha sa patayang lawas ni Jesus. Ug mahadlok sila nga sila na usab unya ang ilansang didto sa krus. Sila gikulbaan. Sagol sa excitement sa balita nga wala na ang lawas ni Jesus. Dala ang kakulba ug ang kakuyaw. Sa giingon ka na sa ilang excitement, sa ilang pagdagandagan, siguradong gipaningot sila. Dili lang tungod sa kahangak sa pagdagan apan siguro tungod sa ilang hunahuna nga tinuod gidi ay ang giingon ni Jesus nga siya mabanhaw sa ikatulong adlaw sa iyang pagkamatay. Gipaningot pud siguro sila sa kainit nga ilang na sinati sa kakulba nga ingon basig ingnan sila Jesus, wa man gud mo nagtuo. Ako na nang gisulti ninyo, di ba? O ka mahimo usab siguro tungod kay nahadlok sila o di ba naglibog sila kung unsay ilang hunahunaon o bation nga wala na dito ang patayng lawas ni Jesus. Kulba, hinam, sagol na sa pagdagandagan, kainit ang mainiton nga kahimtang sa pagkabanhaw ni Jesus. Ingon nga mga sumusunod sa atong Ginoong Kristo, kinahanglan nga kita usab magdagan og panington. Dili tungod kay naulahay na kita sa pag-ani sa simbahan o late ta sa atong mga appointments o panington tungod sa kainit sa panahon sa summer. Ingon nga mga sumusunod sa atong nabanhaw nga manluluwas, kinahanglan nga magdagan kita kauban sa excitement sa atong pagtuo ug sa pagpakig-ambit niining maayong balita sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo.
Bisan pa kung ang pagkabanhaw niya nahitabo, mga kapin 2,000 na katuig ang milabay. Apan kini nga balita presko kanunay sa atong pagtuo tungod kay dinhi niini nga pagkabanhaw kita makasinati sa maayong balita sa kaluwasan, sa kapasayloanan, sa paglaom, sa gugma sa Dios kanatong tanan. Ang kasanatian o experience sa pagkabanhaw naghatag kanatong tanan nga nagtuo niini sa usa ka kasinatian sa pagbag-o o kabag-uhan. Gikan sa daan, paingon sa bag-o ug maayo nga kinabuhi. Kung kita nakasinati sa mga kalisdanan ug mga hagit sa kinabuhi, ang pagkabanaw sa atong manluluwas naghatag kanato sa paglaom. Tungod kay kung gibuntog ni Jesus ang kamatayon, unsa pa ka ang mga ginagmay natong mga kalisdanan ug mga kahimtang. Kung atong itugyan ug isalig kaniya kining mga hagit sa atong mga kinabuhi, walay imposible alang kaniya tungod kay iyang gipakita nga pinaagi sa gahom sa amahan, bisan ang kamatayon walay gahom diha kaniya. Adunay mga membro nga nangutana kanon kaniadto kanako nangingon, Pastor, nagtuo ba gyud ta nga katong mga miracles, mga mirakulo nga gibuhat ni Jesus, tinuod to basig na ilang explanation ko. Unsa man imong gipasabot ingin siya? Sama sa paglakaw sa tubig ni Jesus. O sa iyang pagpakaon sa 5,000 ka tao. Tinuod ba gyud to basig na ilang explanation kung nganong naglakaw siya sa tubig, basig naratoy plangka dito, na bato dito yung giagyan. O murag unsa ba? O yung pagpakaon niya sa 5,000 ka tao, basig nagdala to mga tao unya miracle to sa pag-share sa pagpakigambit sa ilang mga balon. Ug ang tubag mga igsuon, kung nagtuo kita sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo, nan katong mga mirakulo sa pagpakaon, sa paglakaw sa tubig, pag-ayos sa mga masakiton, kumingking rana sa mirakulo sa pagkabanhaw. O kung nagtuo kita sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, walay imposible alang sa atong Dios. Ug tungod nini, kini unta maghatag kanato sa excitement sa pagpakigambit niini sa uban, aron ila usab nga masinati kini nga maayong balita nga walay imposible alang sa atong Dios. Mura bag nakakita kitag usa ka kan-anan nga lami kaayog pagkaon, barato pagyud kaayo ang ilang presyo, bugnaw pagyud ug limpyo ang ilang lugar. Di ta kapugong nga manulti ta sa atong mga kauban sa pamilya, uy dito adto mo adto kay lami ang pagkaon, limpyo, bugnaw ang panahon, barato pagyud kaayo. Bisag wa tay makuha ana nga komisyon sa pag-advertise, pero tungod kay gigugma nato ang atong pamilya, atong mga higala, gusto nato nga masinati usab nila ang kalami sa pagkaon, ang kanindot sa kananan, ang kabarato sa pagkaon. Manulti gyud ta, manabi ta sa uban aron sila usab makasinati niini. Sama unta niini ang atong pagbati sa mensahe sa pagkabanaw sa atong Ginoo. Tungod kay kini usa ka nindot nga experience alang kanato ug buot nato nga kini masinati usab sa uban. Sa nindot nga saysay sa atong pagtuo, ilabi na sa pagkabanaw sa atong Ginoo, aduna ba excitement alang kanato nini? Excited ba ta? Nga sa makausapa atong isaysay kini nga pagtuo o kasinatian sa pagkabanhaw. Ang problema kanato, sama sa atong gibasa karon sa Ebanghelyo ni Juan,
aduna kitay pagkasama ni Tomas, madudadudahon, ug dili dayon mo tuo hangtod makita ug makahikap kita sa ebidensya. Mao kini ang rason kung anong dili kayo kita excited sa pagpakigambit sa atong pagtuo ngadto sa uban. Tungod kay basi wala kayo na tumasabtan ang istorya ug mensahe sa pagkabanhaw. Ang mensahe sa paglaom nga atong na angkon pinaagi sa pagkabanhaw. Apan ang atong Ginoo nagtawag kanato sa pagsangyaw niini nga maayong balita ngadto sa mga nagkinahanglan nini, sa mga nakasinati, sa mga nagkalain-laing kalisod o pagsulay sa ilang mga kinabuhi. Sama sa atong mga kaigsunan nga mga gipanggutom, sa mga nabutahan, sa mga kamatuoran, sa mga gipangdaog-daog, sa mga nawad-an o paglaom tungod sa mga nagkalain-laing hagit sa kinabuhi. Ang atong pagtuo nagaduso kanato sa pagdagan hangtod kita panington og kapuyon, pagdagan sa pagsangyaw sa maayong balita sa pagkabanaw sa atong Ginoo nga nagdala kanato ngadto sa atong kaluwasan. Apan dili kita dali-dali dayong kapuyon sa pagdala sa maayong balita ngadto sa uban, tungod kay kini usa ka importante nga buluhaton sa atong pagtuo. Bulaton nga kita mismo nakasinati og nakatabang kanato sa atong mga kinabuhi ingon nga mga magtotoo, ingon nga mga Kristohanon. Kini nga excitement gibat-bat kini ni Jesus sa iyang pagbasa sa libro ni Isaiah, sa diyang gibuhat niya kini diya sa templo. Nga makita nato sa Lucas 4:18 ug 19. Ug kini nagaingon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Kay gipili niya ako sa pagwali sa maayong balita sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagsangyaw nga may kagawasan na ang mga binihag ug makakita na ang mga buta. Gipadala niya ako sa pagpagawas sa mga dinaog-daog ug sa pagsangyaw sa mga tao nga karon mao na ang panahon nga sila luwason sa Ginoo. Ang atong pagsaulog sa Easter season, nindot usab kini nga atong pamalandungan karon sa atong pagsaulog sa Baccalaureate Sunday nga aniya kuyog sa atong mga estudyante. Atong nakita pag-usab ang kadasig og excitement sa atong mga estudyante nga ang uban kanila mo graduate na ug ang uban kanila mo irog na sa taas-taas nga ang sa ilang pag-eskwela. Makita nato ang excitement sa ilang mga mata nga finally ang uban kanila makagraduate na gyud. Ug ang uban kanila makatrabaho na ug magamit na nila ang mga gipangtun-an sa pila ka tuig nila nga pag-eskwela. Ang uban excited na nga musaka na sa laing level gikan sa unsang graduha ngadto sa taas nga grado. Sama ni ana unta ang atong pagtuo. Dili unta nato kalimtan nga ang atong pagtuo exciting kini. Tungod kay atong dad-on ang nindot. Di lang kay nindot kundi ang maayong balita ngadto sa uban. Ang pagtuo nga naghatag kanato sa kabag-uhan ingon nga mga sumusunod sa atong nabanhawng Ginoo ug manluluwas. Ug dili lamang nato himuon kini during Easter season, kundi sa tibok tuig ug sa kada adlaw sa atong mga kinabuhi. Sa atong pamalandong karon tuguti ako nga ipagigambit ang adunay tulo ka mga butang nga mahimo natong makatunan ni atong pamalandong. Una, ang pagkinabuhi o pag-exercise nato sa atong pagtuo kinahanglan sa insaktong preparasyon. We exercise our faith when we practice what we preach and when we do what we say and believe. Ang usa ka butang di nato mahibuhat kung wala kini nato praktisa, wa nato kini ikinabuhi. Ato lamang makinabuhi ang atong pagtuo
kung atong buhaton ang atong nakatunan o gihuptan nga pagtuo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa giingon na, practice makes perfect. O mamaayo lamang ang usa ka buluhaton kung kini sige-sige natong ginabuhat. Busa ang atong pagtuo, atong buhaton kini, atong i-practice kini. Ilabi na dinhi sa sulod sa atong simbahan. Sa atong mga kauban diri sa simbahan. Aron mabansay kita. Ug kung kita praktisado na, sayon na kay nato ni i-practice dito sa gawas, sa uban. Ug masinati nila ang pagtuo sa atong Ginoo kung bansay na kita, kung kita praktisado na, diri pa lamang sa sulod sa atong iglesia. Kaduha, ang regular nga pagkinabuhi sa atong pagtuo mo resulta sa usa ka manindot nga kinabuhi. Kinabuhing adunay paglaom o kalinaw. Sama kani sa pag-exercise. Ang exercise adunay nindot nga resulta, di ba? Kinsa may naga-exercise nato diri? Why ga-exercise nato diri? Jogging, walking, push-up, pull-ups. Ang atong mga doktor, mag-ingon gyud, oy, pag-exercise mo, aside from your diet, you need to exercise. Tungod kay atong lawas na kinahanglan niini. Di ba nindot kayo atong paminaw kung kita naka-exercise, naka-practice, matod pa sa science, if we exert effort, adunay manggawas na mga good hormones sa atong lawas. O kung atong buhaton kini, nindot ang atong paminaw, nindot ang atong kasinatian sa atong panglawas. Tungod kay adunay nindot nga mogawas sa atong lawas. O kung kita praktisado exercise, ang atong paminaw nindot usab. Living out our faith, exercising our faith daily produces a radiance around us that creates positive outlook in life. Kung atong buhaton ang unsay nakatunan nato sa atong pagtuo, kini makita sa uban, sa atong mga panagway, sa atong kinabuhi. Ikatulog, katapusan, ang pagkinabuhi sa atong pagtuo or exercising our faith, usa katimaan sa bag-ong kinabuhi. It is a mark of transformed life. Matud pa ni San Pablo sa iyang sulat, kaduhang sulat ngadto sa mga taga-Korinto 5:17, si bisan kinsa nga anak ang Kristo, bag-o na. Wala na ayang daan nga pagkatao, kay bag-o na siya. Whoever is in Christ is a new creation. Sama lang usab sa mga nag-exercise, ilabi na katong nagdagan, sa permiro kapoy pakaayo, apan di madugay, mawala ng kakapoy, ug mahimong lig-on na ang atong lawas. We are transformed. Kaya na nato ang mga kapoy kaniadto. Sa mga wala exercise, hangak kayo ang magkat-kat, musakas, hagdanan og tulo ka andana. Apan kung praktisado ta, sayon na kayo daw, kaya natong dagano na. Our bodies are transformed. Malig-o na ta. Ug kaya na nato nga atubangon ang mga hagit sa kinabuhi tungod kay praktisado kita sa atong pagtuo. Mga igsoon, atong ikinabuhi ang atong pagtuo sa matag adlaw. Bisan sa primero murag kapoy, apan sa di madugay, mabag-o ang atong mga kinabuhi ug malig-o na kita batok sa mga mahagiton nga mga kahimtang ug mga panghitabo sa kinabuhi. Ug kini tungod kay ang pagtuo maoy naghatag kanato niini nga kalig-on. Ug kini tungod usab kay kini nga pagtuo nagasalig diha sa gahom sa atong manluluwas nga makita nato diha sa iyang pagkabanhaw. Busa atong dad-on kining saysay sa pagkabanhaw bisan asa kita mahilanding ning atong mga kinabuhi. Dad-on nato kanunay ang mensahe sa paglaom ug kalinaw nga bunga sa pagkabanhaw ni Jesus tungod sa dakong gugma kanato sa atong Dios. Sa atong pagbuhat niini, kita makasinati sa kalig-on, sa paglaom,
kalinaw ug kabag-uhan sa atong mga kinabuhi. Kita mahimong bag-o sama sa atong Dios sa iyang pagkabanhaw, siya nakaangkon sa bag-ong kinabuhi nga walay katapusan. Hinaot pa sa atong pagkinabuhi, ingon nga Kristohanon, atong dadon kanunay kining mensahe sa pagkabanhaw sa atong mga kinabuhi ug atong ikinabuhi kini diha sa atong pamilya, sa atong lugar trabahoanan, sa atong eskwelahan ug bisan asa kita pagadadon sa atong Ginoo. Ug pinaagi nini kita mabag-o, mahimong bag-o mga binuhat ug andam na moatubang sa bisan unsang mga kalisdanan ug mga hagit sa atong mga kinabuhi. Mag-ampo kita. Daghang salamat o Dios sa mensahe sa pagkabanhaw. Hinaot nga mawala ang mga pagduwa-duwa sa among mga kasing-kasing aron mahimo kaming magkinabuhi uban sa paglaom, kalinaw ug kalipay sa among mga kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong hapon sa tanan. Dalaygon ng Ginoo sa mga kadaugan nga iyang gihatag sa atong mga Sunday schoolers, sa atong mga kabatanunan, pinaagi sa mga awards nga ilang nadawat, pag-move up, o pag-graduate gikan sa ilahang mga respective schools and respective degree programs. Sa dili pa nako tawagon ng atong mga kabataan, akong gihangyo ang presensya sa ato ang Council Chairperson, Pastor Keith Arley Quebral, ang ato ang pastor, ang Reverend Calum Tabada, and ang ato ang chairperson ng Visayan Overseers, Miss Safamar Espina. O samtang tawgon na ako ang mga kabataan, ako pong gihangyo ang ilahang parents or guardian sa pag-uban sa ilaha. Tawagon nato ang mga awardees according sa ilahang grade level. Kaya atong unahon si Nympha Luis Y. Laguardia from St. Francis of Assisi College, grade 1, with highest honors, gold medalist in musical contest, Franciscan Voice, gold medalist in Brain Blitz, gold medalist in Araling Panlipunan Quiz B, silver medalist in Science Quiz B, silver medalist in Mathematics Quiz B, silver medalist in Storytelling Elocution Contest, and Star Scout of the Year, Wow Hakot Award. Next is Jamaica Grace Paglinawan from Bagong Barangay Elementary School, grade 1, Academic Achiever Award, Most Disciplined and Most Creative. Next is Yuan Emmanuel P. Yap from Palm Ridge School, General Trias, Cavite. Next is Steven Sam Rulida from Cecilio Apostle Elementary School, grade 3, with honors, Batang Maasahan. Next is Micah Shanil Abraham from Margaritas Rojas de Ayala Elementary School, grade 4, rank 3, Batang Nagpapakita ng Magandang Pag-uugali Award. Next is Chana Nanli Pepito from Eulogio Rodriguez Jr. Elementary School, grade 5 with honors. Chana. Next is Sean Adam Emmanuel Yap from Palm Ridge School, General Trias, Cavite.
And then next is Earl Jordan Oreta from Alapan Elementary School, grade 6. Next is Sam Kian Pipito, Yoloheo Rodriguez Jr. Elementary School, grade 6. Next is Eperod Loy, the second LaGuardia, Taguig Science High School, grade 10, with honors. Next is Crizel May Kumadizo, Casa Real Montessori, grade 10, with honors, Loyalty Award. Next is Blessy May Espina from Adamson University, Bachelor of Science in Information Technology. Daghang salamat sa mga ginikanan nga makanunayong nagsuporta sa ilahang mga anak. Napaday usa si Knight, sorry Knight. Knight Louis LaGuardia, St. Francis of Assisi College with honors, bronze medalist Bible Quiz B, wow. Silver medalist English Quiz B. Congratulations, children, and of course, to the proud parents. And we thank God for the wisdom ay ang gihatag kaninyo. And now we request our Reverend Pastor Calum Tabada to pray for our awardees. Sige, atong idungo atong mga ulo sa pag-ampo, mag-ampo kitang tanan. Daghang salamat Ginoo nga ikaw maayo gayud sa among mga kinabuhi ug ikaw naghatag kanamo nining kahigayunan sa pagpasalamat tungod sa mga kadaugan nga nasinati karon nining among mga estudyante. Sila nga nagasalig diha kanimo sa imong kaayo sa ilang kinabuhi. Sila o Dios nakaangkon nini tungod sa imuhang gahom ug sa imuhang pag-uban kanila, sa imong paggiya kanila nga sila makaangkon sa kadasig, sa pagtuon ug sa pagpaningkamot sa ilang pagtuon. Salamat Ginoo sa pagtudlo kanila nga mahimong mga estudyante nga maningkamot gayud alang sa kaayuhan ug alang sa ilang pagtuo ug sa pagtubo sa ilang mga nakatunan. Busa o Dios, uban sa among pagpasalamat kami usab nagpasalamat sa mga ginikanan niining mga kabataan nga maoy naggiya kanila. Maoy naningkamot nga sila makaangkon sa maayong pagtagad sa pagkaon, sa ilang kahimsog sa kalawasan, sa ilang mga panginanglanon. Nagpasalamat kami o Dios bisan sa ilang pag-amuma o paghigugma niining mga kabataan. Tungod kay ikaw o Dios nagigugma ug nag-umuma kanamo amo kining gibuhat usab alang na sa among mga kabataan. Busa o Dios, nagaampo kami nga ikaw magapadayon og panalangin kanila. Bless them, dear God, as we continue to entrust them in your love and care. Be with them and strengthen them
liguna sila sa imuang makagagahom nga kamot, aron sila, o Dios, padayon pa nga mutubo diha sa ilang pagsalig kanimo. Ibubo kanila ang imong mga panalangin, aron sila usab, o Dios, mayong panalangin ngadto sa uban. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Congratulations. Ang pagtugyan sa kinabuhi ug kinitaan, gikan sa Dios ang kinabuhi ug ang tanan nga nahuptan sa tawo. Pasalamatan ta siya karon pinaagi sa pagdala kaniya sa atong mga ikapulo, saad, gasa ug kinabuhi alang sa iyang buluhaton.
Magampo ang tanan. O buhing Dios, among gihalad kini mga gasa uban sa among mga kinabuhi. Panalangini kini among mga halad aron magamit sa pagpalambo sa imong gimbahaton niining kalibutan. Panalangini ang mga kamot nga nagahalad niini, palambua ang mga panginabuhi sa imong mga anak. Gamita usab ang among mga kinabuhi sa pagpangalagad nga hingpit diha kanimo. Uban sa among gugma sa pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Daghang salamat o Dios sa imong pag-uban ug pagtagad kanamo nining takna sa pagsimba ug pagduol nimo kanamo sa among pagduol usab kanimo. Salamat tungod kay ikaw gayud ang among gihandom sa among mga kinabuhi. Ikaw nga Dios na among magbubuhat nga mao'y tinubdan sa tanang maayong mga butang ilabi na sa among mga kinabuhi. Ikaw nga among manluluwas, nga pinaagi kay Hesukristo, kami nakaangkon sa kapasayloanan ug kaluwasan, gikan sa sala. Ug ikaw nga balang Espiritu nga kanunay nagauban ug nagabando kanamo sa among mga kinabuhi. Salamat nga makaduol kami kanimo kanunay, makasimba, makaampo, makapahulay sa imong presensya uban sa pagtuo nga ikaw nahigugma ug nagatagad gayud kanamo kanunay. Busa sa among pagtapos nining mga among pagsimba karon, among pagampo nga gamhan mo kami, pinagi sa imong balang Espiritu, aron mahimo namong ipakigambit ang saysay sa pagkabanhaw ug ikinabuhi ang pagtuo diha sa among Ginoong Hesukristo. Siya nga nabanhaw gikan sa kamatayon ug naghatag kanamong tanan sa paglaom ug kalinaw. Among itugyan ang among mga kinabuhi makausap pa Ginoo. Ilabi na ang mga kinabuhi sa among mga graduates. Hinautuntang nga among ikinabuhi ang among pagtuo diha sa adlaw-adlaw ng pakigharong sa mga nagkalainlaing kasinatian ug hagit sa among mga kinabuhi. Ubani kami o Dios aron mahimong tinuod nga mga sumusunod ni Kristo Jesus nga among buhing Ginoo ug manluluwas. Kansang ngalan kining among pagampo, among gidala ug gihala diha kanimo karon.
ug karon ang atong Ginoo Jesucristo, ang mahigugmaong Dios nga naghatag kanato walay katapusang kadasig ug maayong paglaom pinagi sa iyang grasya, magpanalangin, magdasig ug magligon kaninyo ug kanatong tanan sa pagbuhat ug pagsulti sa tanang mga maayo. Sa ngalan sa atong Dios magbubuhat, manunubos ug magsasangkap karon ug sa kanunay. Amen.